Mahayagan na ang ngit-ngit nga dalan sa Barangay NC Ordeneza ug Almendas District sa Padada, Davao del Sur. Human ma-turnover sa provincial government ang 50 ka mga street solar lights nitong Biyernes, Marso 31. Nangunay sa ceremonial turnover sa 2.2 million pesos nga LED solar powered street lights si Governor Yvonne Cagas. Dakong tabang sa seguridad sa mga residente ang pagpahayag sa kalsada. Ug sa Sulup, Davao del Sur, 25 ka solar lights sab ang gi-turnover sa provincial nga gobyerno sa Barangay Tagulilong sa susamang adlaw. Ang 1 million peso project sa gobyerno gipang-install sa nagkadiyang purok sa nisgutang barangay. Actually, ganina, gikan po mi og padada, nag-turnover po mi og solar lights dito, 50 ka units. So, diri na po sa Barangay Tagulilong, 25 units atong gi-turnover diri karon. Anak ganin po kang Deputy Governor na siguro kung mag-turnover na po tapuhon ng solar lights para makita jud nato na nagsiga siya, siguro mga 5:30 padulong og alas 6 para makita jud nindot kaayo, di ba? Sabay-sabay na to makita na nagsiga jud ang solar lights. Kay kani bago ning programa gikan sa provincial government. At least karon na natay solar lights na kung asa to'y mga ngit-ngit kaayo, mabutangan og ingani hinay-hinay. Gipasalamatan sa mga residente ang provincial government tungod sa inisyatibo ug proyekto niini. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.